Mayong gabi sa tanan, ug karong gabi una sa paday natong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagatun-an ay mahitungod sa deklarasyon sa atong Ginoong Kristo sa Matthew chapter 7 verses 13 to 14 nga kung saan dinhi iyang gipakita ang duha ka pultahan o duha ka dalan nga kung saan ay ang bawat isa ay magasulod niini nga mga pultahan ug mga subay niini nga dalan. Matthew chapter 7 verses 13 to 14, the narrow and the broad gates. Kung atong tan-aw, daghang mga tao nga abi nila nga kay daghan sila sa ilang religion, naa sila sa insaktong pagtulunan. Og ang ilang kadaghanon, ang ilang confident nga tungod niini maghatod kanila sa pagpagarbo. So abi nila nga tungod kay daghan sila, dako ang ilang simbahan nga nasudlan or napasakupan. So confident kay sila. Pero mao ba kini ang giingon sa atong Ginoong Kristo sa iyang written word? Nga ang basehan sa insaktong religion ay ang kadaghanon sa mga membro, ang kadako sa simbahan. So ato kining talakayon, ato kining pagatun-an, tukion sa Matthew chapter 7 verses 13 to 14. So unsa bay gisugo sa Ginoong Hesus sa usa ka tawo mahitungod sa narrow gate or masikip nga dalan dinhi sa Matthew chapter 7 verse 13. Ang gisugo dinhi nga klaro kaayo nga giingon sa atong Ginoong Kristo mosulod sa masigpit nga pultahan or dalan. Matud pa dinhi, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang ginasubay sa kadaghanan. So ang klaro nga sugo sa atong Ginoong Kristo sa matag usa ka tawo ay musulod sa sigpit nga ganghaan, dili katong lapad nga dalan. Sigpit nga ganghaan, balikon ko sa pagbasa sa verse 13 ng Matthew chapter 7, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Ang matag usa gihulagway dinhi sa atong Ginoong Kristo nga nagapangita gayud sa dalan sa kinabuhi. Ug ang iyang gisugo, ang pagasudlan niya o ang iyang pag-agian, mao ang dalan mao ang dalan nga sigpit or ganghaan nga sigpit, kay mao kini ang ganghaan paingon sa kinabuhing walay katapusan. So unsa daw ang hulagway sa dalan paingon sa destruction, sa impyerno? Lapad ang pultahan ug luag ang dalan paingon sa kalaglagan or impyerno sa ubang translation. Matthew chapter 7 verse 13, matud pa dinhi, lapad nga ganghaan ug sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang ginasubay sa kadaghanan. So unsa ang dalan nga luag? Kay ang lapad nga dalan ug ang sayon nga dalan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Lapad ug sayon in kontra sa sigpit nga ganghaan. Ang sigpit nga ganghaan paingon sa kinabuhing walay katapusan. Ang lapad nga ganghaan ug sayon nga dalan paingon man sa impyerno or kalaglagan. So klaro kayo nga ang lapad nga dalan, sayon nga dalan paingon sa kalaglagan. Unsa ka kining word nga destruction? Sa Binisaya kini impyerno or kalaglagan sa ubang translation. Dili purgatorio, dili unsa pa man kun dili impyerno, kalaglagan, destruction. Kay daghang mga tao nga misubay sa narrow gate or sa wide gate, sa sigpit nga dalan or sa luag ug sayon nga ganghaan. Sa wide gate diin impyerno ang tumoy niini. Matod pa sa verse 13, kay lapad nga ganghaan ug sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan.
mao kini ang ginasubay sa kadaghanan. So majority sa mga tao ang ilang ginasubay ang sayon og lapad nga dalan nga walay mobuot kanila, pero ang tumoy niini ay impyerno, kalaglagan. So mao na nga daghan gyud ang mga tao nga musulod sa destruction dahil niining kalibutana gusto sa matag usa, pipila lamang ang gusto nga magpailalom sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo, ug ang kadaghanan ang ilang ginasunod, ang ilang gusto gyud, dili gusto sa Ginoo. Ang ilang gustong mahitabo sa ilang pagkatao mo gina ang ilang ginasunod. Klaro nga pagkaistorya. Kung ihulagway kining narugate sa kinabuhi sa usa ka tawo, unsa kaha ang larawan niini? Kining narugate mao kini ang naghulagway kini sa tanang mga Kristohanon nga matinud-anon. Kini naghulagway sa kinabuhing may pagtuo, dunay pagtuo sa Ginoong Hesus nga nag-submit sa iyang written word ug magresulta sa pagkamatarong. Ayha lamang mamatarong ang usa ka tawo kung siya ay mituo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tanan niyang ginabuhat, ginaistorya ay pinaagi sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung wala siya pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, wala siya maghuna-huna nga maparangalan niya or masimba niya, masunod niya ang atong Ginoong Hesukristo. Ang iya lamang kaugalingon ang iyang ginahuna nga supak, kadalasan supak sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. So kini nga mga grupo ay ang mga tinuod nga Kristohanon. Dahil dunay mga tao nga ang baba ay Ginoo pero dili gyud tinuod nga Kristohanon. Sa ulahing mga adlaw daw matud pa sa atong Ginoong Kristo dinhi pagyapon sa chapter 7 dito na sa banda sa 21 to 23 nga dili daw tanang mga tao nga mutawag kanya nga Ginoo makasulod sa iyang gingharian sa panimalay sa iyang amahan, kung dili kadto lamang mga tao nga nagabuhat sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo o sa atong Ginoong Dios. So kining pag sinabing Ginoong Hesukristo, ang iyang kabubuton sa Ginoong Hesukristo, mausab kini ang kabubuton sa Dios Amahan. So sa Matthew chapter 7 verse 14, matod pa dinhi, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug tiyutay ra ang nakakaplag niini. So unsa daw? Ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ay masigpit ug malisod. Ngano man? Malisod dahil dili atong gusto, dili imong gusto ang masunod nimo, kung dili ang imong pagasundon ang gusto sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ang gusto sa atong Ginoong Hesukristo mao'y imong gisunod, matransform gayud ang imong pagkatao ayon sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Pero kung gisunod mo ang gusto sa imong kaugalingon, ang imong pagkatao ay according gayud sa imong kagustuhan. Kung unsa ang imong gusto, mao kana ang imong ginasunod. Pero kung ang gusto sa atong Ginoong Hesukristo ang imong ginasunod, ang imong pagkatao ay mapatang gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Balikon ko ang verse 14, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug tiyutay ra ang makakaplag o nakakaplag niini. So tiyutay ra gyud, gamay ra. Mauni ang giingon gihulagway sa atong Ginoong Hesukristo nga gamay ra nga mga tao ang makasulod sa iyang gingharian. Sumunang sa atong introduction kanina, kung ikaw ay nagasalig dahil sa imong pagtuo, anaa ka sa tinuo dahil ang imong grupo ay mega church or unsa ba ka, dako nga simbahan, confident ka kayo dahil dako nga simbahan. In contrast sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa Matthew chapter 7 verse 14, diyutay ra ang nakakaplag
sa dalan paingon sa kinabuhing dayon na kung saan kauban nato ang atong Ginoong Kristo. Nga naman dahil masigpit daw kini ang ganghaan og malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Kung ihulagway ang wide gate or broad road sa kinabuhi sa usa ka tawo, unsa kaha ang larawan niini? Kini naghulagway sa kinabuhi sa usa ka tawo nga walay pagtuo o pagsubmit sa Ginoong Hesus o sa iyang pulong. Walay pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Pag sinabing walay pagtuo sa atong Ginoong Kristo, wala niya tuohi, wala niya sunda ang gusto sa atong Ginoong Kristo. Ang iyang ginasunod, ang iyang kaugalingon. Ang hari sa iyang, ang busing niya, ang iyang kaugalingon. Kung gusto sa iyang kaugalingon, mao kana ang masunod. Pero kung nagasunod siya sa atong Ginoong Kristo, kung unsa ang gusto sa atong Ginoong Kristo, mao kana ang masunod gayud. Sila ang mga tao nga ang ilang gusto ang gasunod ang gakasunod dili ang gusto sa Ginoo nga mabasa diya sa iyang written word nga ana sa Bible. Mao ni ang mga tao nga nagasubay sa road or luag nga dalan kung saan kapahamakan ang dulo niini. Matod pa sa atong Ginoong Kristo sa Matthew chapter 16 verse 24, unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kinsa iyang gisultihan niini, ang iyang mga tinun-an, ang tinuod nga mga Kristohanon. Kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, mahimong iyang disciple, learner niya, mahimong tinuod nga Kristohanon, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. I-deny niya ang iyang kaugalingon, kung dili i-pattern niya ang iyang gusto, ang iyang desire sa atong Ginoong Kristo. Munang gingon sa Psalms 37, kung wala ko masayop, verse 5, delight yourself in the Lord and He will give you the desire of your heart. Magpakalipay ka diha sa Ginoo og ang tanan nga imong gidesire ay ihatag niya kanimo. Nganuman dahil ang imong gidesire ang kahimayaan sa atong Ginoong Kristo. Ang kahimayaan sa atong Ginoong Dios, dili imong kahimayaan. Mao ni ang giingon dinhi nga kung ang usa ka tawo muot mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Daghag mga cross ang usa ka Kristohanon, ang matinud-anon nga nagasunod sa atong Ginoong Kristo, daghang cross, daghang babag, daghang mga hindrances. Ganin ang buntag, kusog-kusog nga linog, gibalos karong gabi, aftershocks na lang to, kusog gihapon, muna nga kasagara ang atong madungog dayon sa kadaghanan ay Ginoo, Ginoo, tabang Ginoo, Ginoo. Pero kung wala na ang linog, imong imbitahon sa pagsimba, sa pagtuon sa iyang pulong para masunod ay dili ko Lord, busy ko Lord. Pero kung naa na gani mga sakuna, labi na kining mga linog, ay nako, munang giingon nako nga ganina nga dili tanang tao makasulod sa gingharian sa atong Ginoong Dios. Dili tanang tao nga nagatawag sa atong Ginoo nga Lord, Lord, kung dili kadto lamang mga tao nga nagasunod sa kabubuton sa atong Ginoong Dios. Og ang iyang kabubuton mao gayud ang pagtuon sa iyang written word para masunod sa usa ka tawo og kanang maong tawhanan nga nagasunod sa kabubuton or sa written word sa atong Ginoong Kristo, matransform sa tinuod nga Kristohanon kay gina-apply man niya ang pulong sa Ginoo sa iyang pagkatao. So mao kini ang narugit nga kung subayon sa usa ka tawo, mohatod kaniya sa kinabuhing dayon kauban ang Ginoo. Ug kung wide gate or broad road naman ang subayon sa usa ka tawo, maghatod kini kaniya sa eternal death nga walay katapusang kamatayon. Dili usa ka tuig, dili napulo ka tuig, dili 50 or 500 years nga silot sa Ginoo nga maangkon sa tao nga mi-reject sa atong Ginoong Kristo, kung dili hangtod sa kahangturan. Mao na ang giingon sa wide gate. Kung wide gate or broad road naman ang subayon sa usa ka tawo,
maghatod kini kaniya sa eternal date nga walay katapusang kamatayon didto sa kalayo sa impyerno. Muna nga ang atong Ginoong Kristo ay daghag mga teaching gid sa New Testament, sa Gospel, sa Matthew, Mark, Luke, and John, sa iyang Gospel nga kinahanglan gayud nga ang usa ka tawo dili makaadto sa impyerno, pero kung gusto niyang maadto sa impyerno, ang iyang buhaton magpakahimo na siyang yawan ang tao og siguradong maadto gid siya sa impyerno. Pero kung gusto mong Dios nun nga tao, dili reliyoso, kung dili Dios nun nga tao, makasumpong ka, makakaplag ka sa dalan ngadto sa kinabuhing dayon. Matod pa sa Proverbs chapter 14 verse 12, ang dalan nga gituuhan mong husto o saahay mo hatod kanimo ngadto sa kamatayon. Daghang mga tao nga abing naghusto na sila, insakto ang ilang ginasunod, pero ang tumoy diay nini impyerno di ay, kamatayon di ay. Dili lamang physical nga kamatayon, ngadto na sa spiritual nga kamatayon. So dapat yod nga ang atong pagatunan ang kagustuhan sa atong Ginoong Kristo nga mabasa nato sa iyang written word nga anaa sa Bible. Himuon natong gatas ang pulong sa Ginoo sa atong pagkatao. Himuon natong spiritual food ang pulong sa Ginoo sa atong pagkatao, dahil matod pa sa atong Ginoong Kristo mao kini ang pagkaon sa atong mga kalag. So salamat sa tanan nga nagatan-aw. Agi-usab ko ni pag tudlo dahil kanina medyo bungol ang akong sa tawag na ini record sa Facebook, so akong giusab kini. So daghan kaayong salamat sa tanan nga nagatan-aw ug magatan-aw panini. Ang Ginoo manalangin kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo dahil bisag na ay mga sakunan, ay mga linog, di ta mataranta kayo ani ana, dahil bisag mataranta ta unsay atong pagabuhaton ang pagkataranta, ang ang pagkataranta ay dili mohatod sa maayong panghunahuna dahil nataranta god, naratol na noon. So kinahanglan dili mataranta dahil anaa ang atong Ginoong Dios nga nagaprotika nato, dili lamang sa spiritual, labi na gyud sa atong physical, or physical labi na gyud sa atong spiritual. Unsa may mahitabo kanatong nining kalibutana, kung kita ay nagpadayon diha sa kabubuton sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo nga gina-apply nato sa atong pagkatao, sa atong kinabuhi, sigurado gid kita nga kauban niya sa iyang gingharian. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Og ang tanang mga anak sa Dios magaingong. Amen and amen. Maayong gabin sa tanan nga nagatan-aw ni ining pagtulunan o Kristohanong pagtulunan. Dili lamang sa Facebook, kung dili hangtod na dito sa atong personal channel sa YouTube. Bye-bye!